panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtununan. Kinahanglan mubarug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Laure Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Panultihon 29 bersikulo 1, Proverbs chapter 29 verse 1. Ang giingon diri, siya nga nagpabiling gahig ulo bisag makapila pang badlunga, sa makalit mapukan ug dili nagayod makabangon. Usa sa mga klarong ilhanan nga ang usa ka tawo wala pa makiguli sa Dios mao ang iyang pagbalibad sa mga pagbadlong. Ang mapainubsanon nga tawo kanunay mapasalamaton sa mga pagbadlong. Aduna siya pagpaningkamot nga mabag-o kun badlungon siya sa uban. Apan ang garbusong makasasala kang kinsang dalan kanunay insakto sa iyang kaugalingong mga mata magdumot gayod sa mga pagbadlong. Mao nga nagpasidaan na si Jesus sa iyang mga tinunan sa Mateo Kapitulo 7, Versikulo 6, ang giingon ni Jesus, ayaw ihatag ang mga butang nga balaan ngadto sa mga iro, kay tingalig musumbalik sila ug mupaak kaninyo, ug ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy, kay kinitamak-tamakan lamang nila. Hadlo kayo mga kahigalaan, hadlo kay badlungon ang gahi ug ulo, tungod kay laino nila pagsabot ang maayo nimong tuyo sa pagbadlong. Pipilara sa mga katawhan ang susama kay David, nga nagpaubos ni adtong gibadlong siya ni Propeta Nathan. Kasagara, masuko og dili magpabadlong. Ang giingon sa Panultihon, Kapitulo 9, Versikulo 7 ug 8, ang giingon dire, kung badlungon mo ang tawong mapagarbuhon, insultuhon ka lamang niya. Kung badlungon mo ang tawong daotan, dauton ka lamang niya. Ayaw badlunga ang tawong garbuso kay kasilagan ka lang niya. Apan kung imong badlungon ang maalamon, tahuron ka niya. Mao ka na ang kalainan sa mga maayo ug daotan kung badlungon ug tambagan sila sa ilang mga sala. So gikan sa atong teksto mga kahigalaan, mamalandong kita sa tulo ka butang. Una, ang kakugi sa Ginoo sa pagbadlong sa mga makasasala. Ang giingon sa atong teksto, kanunayng pagbadlong. Ikaduha, ang epekto niini nga pagbadlong sa taong daotan. Ang giingon sa atong teksto, nagpagahi siya sa iyang ulo. Ug ikatulo, ang bunga sa pagkagahi og ulo. Ang giingon sa atong teksto, mapukan siya sa kalit lang ug dili nagayod makabangon pa. So una, ang kakugi sa Ginoo sa pagbadlong sa mga makasasala. Kanunay niya kining gibuhat. Makita nato sa Biblia nga gisugo sa Dios ang iyang mga katawhan nga magtinambagay ug magbinadlungay sa usag-usa. Unsa may giingon diri sa Hebreyohanon Kapitulo 3 Versikulo 13. Ang giingon diri,
pag tinambagay hinuon kamo sa matag adlaw samtang may gitawag pa nga karong adlawa. Aron walay usa kaninyo nga mahimong masinupakon tungod kay nalimbungan sa sala. Ug ang Leviticus kapitulo 19 bersikulo 17 nagaingon, kung may kasilo kamo sa inyong isig katawo, ayaw siya og dumti apan prangkahi siya aron dili kamo makasala. Mao nga giingon ni Hesus sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 15 hangtod sa 17, kun ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya og pakit-a siya sa iyang sayop apan himua kini nga kamurang duha. Kun mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kun dili siya mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi sumala sa giingon sa kasulatan. O kun dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kun dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka dili magtutuo o kubrador sa buhis. Ug ang giingon pod ni Santiago sa kapitulo 5 bersikulo 19 hangtod sa 20, ang giingon dire, mga igsuon, kun usa kaninyo mahisalaag gikan sa kamatuoran ug may makapabalik kaniya, angay ninyong masayran nga kadtong makadani sa usa ka makasasala gikan sa iyang pagkadautan, magluwas kaniya gikan sa kamatayon ug daghang mga sala ang mapasaylo tungod kaniya. Ug dugang pa mga kahigalaan, ang Dios pod nag-provide og pagbadlong sa mga makasasala pinaagi sa paghimo niining tulubagon sa mga ginikanan nga badlungon nila ang ilang mga anak. Unsa may giingon sa Hebreyohanon kapitulo 12 bersikulo 9, ang giingon dire, ang atong mga tawhanong amahan nagkastigo kanato o gitahod ta sila. Makarelate ang kadaghanan niining amahan niining butanga. Guilty gayod ang mga anak nga nagbaliwala sa mga pagbadlong sa ilang mga ginikanan, ilabi na sa mga Kristohanon nga maginikanan. Ang Dios usab nagbadlong sa mga makasasala pinaagi sa iyang providensya. Subot natong masayran mga kaigsuonan nga kanunayng nagbadlong ang Ginoo sa matag usa ka nato gigamit ang mga instrumento, mga ginikanan, mga igsuon sa iglesia. Karon pinaagi pod sa iyang providensya, nagpahamtang siya sa iyang mga paghukom sa kalibutan aron ang mga tao makakat-on sa pagkamatarong. Pinaagi sa mga kasakit nga atong nabati, napahinumduman kita nga kita makasasala ug napasidan-an kita nga muikyas gikan sa tunglo nga umaabot. Ginabadlong pod kita sa Ginoo pinaagi sa iyang pulong. Ang giingon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa 17, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Ang tanang pag-agda, pagsugo, pagpasidaan ug paghulga sa Biblia daghan gayud kaayo aron mapitol ang mga makasasala. So kanunay ginabuhat sa Ginoo ang pagbadlong sa mga makasasala. Unsa pa? Gigamit usab sa Dios ang mga pastor aron sa pagbadlong kanato mga magwalali. Ang giingon sa Ezekiel kapitulo 3 bersikulo 17, paminawa mga kahigalaan, tawo, gihimo ko ikaw ang magbalantay sa nasod sa Israel ug ikaw ang mupahimangno kanila kung may isulti ako kanimo. Magbalantay, pastor sa Hebreyohanon nga pinulungan. Dugang pa, ang Isayas kapitulo 58 bersikulo 1 nagingon, sultihi ang akong katawhan sa ilang mga sala ug ang banay ni Jacob sa ilang kalapasan. Ug paminawa mga kaigsuonan ang gisugo ni Pablo kang Timoteo, pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayod, daniha, badlunga, dasiga ug tudlui uban sa pagpailob ang mga tawo. Uabot ang panahon nga ang mga tawo dili na mamati sa matuod nga pagtulunan.
ang ila na hinuong gusto, mao na lang ang ilang sundon ug magtawag silag daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran kundili sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon. Mura og sa pagsulti ni Pablo niining maong panagna mga kahigalaan, nakita niya ang mga makasasala sa atong kapanahunan karon. Apan alaot ang mga pastor nga wala naghatag og kabug-aton niini nga mga pahimangno. Ug alaot usab ang mga tigpaminaw nga dili makaagwanta sa pagpaminaw sa tul-id nga doktrina. Ug adto hinuon sila maminaw sa mga magwalali nga ginagitik-gitik lang ang ilang pagbati ug nagwali og kalinaw-kalinaw ngadto sa mga dautan, bisag nag-ingon ang Dios nga walay kalinaw alang sa mga dautan. Isaias kapitulo 49 bersikulo 1. Batok ni ana nga mga magwalali ug mga tigpaminaw, musilaab ang tunglo sa Ginoo sa adlaw sa paghukom. Paminaw ang giingon sa Ezekiel kapitulo 33 bersikulo 8. Ang giingon dire, kun moingon ako sa usa ka taong dautan, mamatay kagayod. Ug unya wala mo siya pasidan-i sa pagbiya sa dautan niyang buhat, mamatay siya nga makasasala, apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Warning kini mga kahigalaan sa Ginoo kang propeta Ezekiel. Tanawa ang consequence sa dili pagpasidaan sa mga dautan, parehong silutan sa Ginoo ang magwalali ug tigpaminaw. Ug dugang pagayod, ginabadlong pud kita pinaagi sa iyang espiritu. Ang giingon sa Juan kapitulo 16 bersikulo 8, unya inigabot sa espiritu iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan mahitungod sa ilang sala ug sa pagkamatarong ug sa silot. Gipadala ang espiritu aron sa pagpahimangno. Ang iyang lingwahe susama niini, makasasala, asa man ka padulong, ug unsa may utlanan sa imong pagkamakasasala, pag-andam sa pagtagbo sa imong Ginoo. Usahay, ang Ginoo magbadlong sa usa ka makasasala pinaagi sa conviction ug pagkakabig sa uban. For example, aduna kay suod kaayo nga higala, kauban nimo siya kanunay, nagkahiusa kaayo ang inyong pagbati, ug idugang ko susama usab ang inyong mga sala. Kagahapon, for example, pareho kanimo ang iyang inistoryahan ug binuhatan. Apan karon, naalarma na siya sa iyang makalilisa nga kahimtang. Nagpangurog na siya sa paghunahuna sa paghukom nga umaabot tungod kay nakadungog siya og wali. Sulod sa dugayng panahon hangtod gahapon, malipayon siyang nakiguban kanimo. Pero karon galikay na siya nimo. Giputol na niya ang iyang koneksyon kanimo. Apan ngano man, kini tungod kay nakita niya nga siya makasasala. It's either ang iyang kalag maluwas o malaglag hangtod sa kahangturan. Kini mga kahigalaan, usa ka kusgan nga wali sa pipila nganha kanimo. Kung ang mga suod nga higala magsugod na sa pagbiya kanimo, oras na aron tan-aw nimo ang imong kaugalingon. Usa kini kahilom, apan seryoso nga warning kanimo aron makaikyas ka sa tunglo nga umaabot. Kung makakita ikaw og tig-a nga makasasala nga naalarma sa iyang makalilisa nga kahimtang, pamalandungi pod ang imong kahimtang higala. Tanawa ang utlanan sa imong kinabuhi kun magpadayon ka sa kasalanan. Pag hinulsol usab, kay kundili malaglag gayod ikaw. Sumudangat na kita sa ikaduhang punto sa atong pagpamalandong, ang bunga niining maong pagbadlong. Ang giingon sa atong teksto, nagpagahi siya sa iyang ulo. Proverbs chapter 29 verse 1. Ang kanunay kunong gibadlong apan nagpagahi og ulo, kalit lang nga mahagba mapukan og dili na gayod makabangon. Actually, ang gigamit sa original nga Hebreyohanong pinulungan, dili ulo kundili liog. Ug ang gitandi niini mao ang liog sa baka nga masakitan pa sa pilmirong pagsangon sa yugo. Pero kadugayan, makubla na kini og dili na makabati og kasakit. Ingon usab niini ang mga makasasala. Sa pilmiro niyang pagkadungog sa mga pagbadlong, makonsensya pa kunuhay siya. Hangtod nga mabantok na ang iyang kasing-kasing kadugayan, ug dili na niya tagdon ang mga pagbadlong.
ang bata nga kanunay badlungon, pandili mo patuo, kadugayan, mubantok na ang kasing-kasing ni anang bataa. Ang makasasala nga nakadawat og mga pagbadlong gikan sa kamot sa Ginoo, pwedeng mahumok ang kasing-kasing o pwede pong musamot hinoon kabantok. Najud ko'y mga nailhan nga bisan pa og kapila ng gihampak sa Ginoo, nagpagahi hinoon og samot sa ilang kasing-kasing. Basig ikaw na, higala. Ang hari sa Ehipto nagpagahi og samot sa iyang kasing-kasing, hangtod nga siya nahimong alaot. Ang giingon sa Roma Kapitulo 2, versikulo 4 hangtod sa 5, ang gahi kuno og kasing-kasing nagtigom og daghang tunglo sa Dios nga igabubo ra unya sa adlaw sa paghukom. O kahadlok kayud kaayo ang nagpaabot sa mga gahig ulo. Sa pagpagahi sa iyang ulo, ang usa ka makasasala posible nga magmalampuson gayod. Pwede niyang pahilumon og pakaulawan ang mga mubadlong kaniya. Pwede niyang ipanghinambog nga tigas gayod siya ug dili madala og badlong. Nami silingan sa una nga kanang pastor nga nagbadlong kanako, tigas ni dili ko madala sa iyang pagwali. Naako'y nailhan nga tao nga dili gayod kuno siya mubiya sa iyang bisyo, kay kun iya kuno kining buhaton, nakadaog na kuno ang uban ug mapildi na siya. Tanawa ra gud ng paminsar ni anang tawhana. So contestant day siya sa pagkadautan. Ug kinahanglan nga dili siya magpapildi, kinahanglan nga magpadayon siya sa iyang pagkadautan aron mo surrender na ang uban ug badlong niya. Nahala, kun ikaw na higala, dili ako magpugong-pugong ug ingon kanimo nga delikado kaayo ang nagpaabot kanimo. Ayaw ug pagahia ang imong kasing-kasing, paghinulsol sa imong sala ug dangop kang Jesus tungod kay andam siyang muluwas ug mubag-o kanimo. Ang ikatulong bahin sa atong pagpamalandong mao kini, ang bunga sa kanunayng pagpagahi sa kasing-kasing. Ang giingon sa atong teksto, maalaot siya og kalit ug dili na gayod siya makabangon pa or dili na maayo. Akong basahon ug usab ang atong teksto, siya nga nagpabiling gahi ug ulo bisag makapila pang badlunga sa makalit mapukan ug dili na gayod makabangon. Ang giingon sa unang Tesalonika Kapitulo 1, versikulo 9, ang giingon dire, mag-anto sila sa silot nga mao ang walay katapusang pagkalaglag ug ipahilayo sila gikan sa presensya sa Ginoo ug sa iyang mahimayaong gahom. Mao kini ang utlanan sa bantok nga makasasala. Unsang matang sa silot ang nagpaabot kaniya? Una, ang iyang silot walay katapusan. Marcos Kapitulo 9, versikulo 44, nag-ingon, kung diin ang ulo dili mamatay sa impyerno ni mga kahigalaan, ug ang kalayo dili mapalong. You see? Dugang pa, ang Pinadayag Kapitulo 14, versikulo 11, nag-ingon, mag-utbo sa walay katapusan ang aso sa kalayo nga magsakit kanila adlaw o gabi. Hadlok kayo ni mga kahigsuunan. Ikaduha, kalit kini nga muabot. Ang atong teksto nagaingon, he shall suddenly be destroyed. Mapukan siya og kalit. Mao nga ang salmista miingon sa Salmo Kapitulo 53, versikulo 19, kalit silang mga laglag ug mudangat kanila ang makalilisang nga katapusan. Ug ang Ecclesiastes Kapitulo 9, versikulo 12 nagingon, sama sa langgam nga nalitag ug sama sa isda nga nabaling, mausab ang mga anak sa mga katawhan sa adlaw sa paghukom, sa oras nga wala nila damha. Wala kuno damha. So kalit di ay ni, mga kahigalaan. Ang unang Tesalonika Kapitulo 5, versikulo 3 nagingon, inig-ingon sa mga tao, malinawon ang tanan ug luwas sa kakuyaw sa kalit moabot kanila ang kalaglagan sama kakalit sa sakit nga bation sa babaye nga nagbati ug dili sila makalikay niini. Mao kini ang nahitabo ni Paraon nga hari sa Ehipto niadtong nagpagahi siya sa iyang ulo taliwala sa mga pagbadlong ni Moises. Napukaw na unta ang iyang konsensya, apan iya kining gipatay pag-usab, hangtod nga mikalit lang siya og kapukan. Pamalandungi kini ninyo mga kahigalaan.
Ingon usab niini ang mga lumulupyo sa Sodoma ug sa Gomora. Gihatagan sila og warning hangtod sa katapusang minuto. Apan nagpagahi sila sa ilang kasing-kasing ug sa kalit lang napukan silang tanan. Ah, makaingon kita nga gahi na lang gayud kaayo ang mga tawo nga dili madala sa mga pagbadlong sa Dios. Kun musimba siya, dili maminaw og wali. Tuyoon og tulog sa sulod sa simbahan. Matulog Hinoon. Sige, tulog lang. Ukawon ra lagi ka sa tingog sa Ginoo inig budyong sa trompeta sa adlaw sa paghukom. Ang Dios na mismo ang nag-ingon sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 20 nga ang taong nagbaliwala sa iyang kalag buang. The passage says, "You fool, this night I will take your soul." Ikatulo, kining matang sa silot wala nay tambal, wala nay remedyo. Ang makasasala nga nagpadayon sa pagpagahi sa iyang kasing-kasing bisan pa sa mga pagbadlong dili gayud maluwas. Mapukan siya sa kalit lamang, muna giingon sa atong teksto, ug dili na kini marimedyuhan pa. Ani ang makasasala nga dili magpabadlong? Ang pangutana, unsa pa may mabuhat aron mapugnan ang iyang pagkapukan sa kalag? Ang tubag, wala na. Nagmarcha na siya padulong sa kalaglagan, uban sa gahi nga ulo ug kasing-kasing. Kanang tawhana, padulong na sa kalaglagan, ug dili na gayod mapugnan, gawas na lang kung ang Dios ang mo-rescue kaniya. Ang meaning sa atong teksto, klaro kayo, there is no remedy. Wala na kuno'y tambal, wala na'y remedyo. Ang bugtong tambal lamang nga magdangat sa kaluwasan sa mga makasasala, mao ang ebanghelyo. Ug kini nga tambal, dili gayod mo epekto kung walay pagkapukaw sa guilty nga konsensya. Hinaot nga pukawon sa balaang espiritu ang konsensya sa atong mga tigpaminaw karon. Ug mao kini ang nahitabo sa karaang kalibutan sa panahon ni Noe. Ang Hebreyohano nag-ingon, tungod sa pagtuo na mati si Noe sa mga pasidaan sa Dios mahitungod sa mga butang nga umaabot nga wala niya makita. Nagmasinugtanon siya sa Dios ug nagbuhat siya og arka nga mao'y nakaluwas kaniya ug sa iyang pamilya. Niining paagiha, gihukman niya nga sad-an ang tibuok kalibutan ug nadawat niya gikan sa Dios ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Pinaagi sa iyang pagwali ug sa iyang ehemplo, gipasidan-an ni Noe ang daotang mga tawo mahitungod sa baha nga umaabot. Apan wala sila mahadlok. Wala sila na alarma. Mao nga wala nay remedyo sa ilang kahimtang. Unsa pa may mabuhat sa magwalali? Wala na. Higala, kung dili ka maalarma, dili gayod ikaw maluwas. Kung dili ka mutuo nga nahailalom ikaw sa sentensya sa kamatayon gikan sa balaang balaod sa Dios, nan dili nimo mabati ang imong panginahanglanon sa kapasailuan, ug dili ikaw muduol kang Kristo aron ikaw mabuhi, sumala sa giingon sa Juan kapitulo 3 bersikulo 18. Kun mao ang tunglo sa Dios magpabilin nganha kanimo, Juan kapitulo 3 bersikulo 36. Ang lingwahe sa ebanghelyo nagaingon, gawas lamang kung maghinulsol kamo, mapukan usab kamo. Makaplagan nato kini sa Lucas kapitulo 13 bersikulo 3. Apan walay makasasala nga maghinulsol kun dili sila masamaran sa ilang konsensya. Ang gihingon sa buhat kapitulo 2 bersikulo 37, pagkadungog nila niini, nasamaran sila sa ilang kasing-kasing ug makusganong nangutana, mga igsuon, unsa may among buhaton? Apan wala kay kahadlok sa imong kasing-kasing, higala, so unsa pa may buhaton alang kanimo? O hinaot nga tandugon ka sa Ginoo. Sa mga makasasala nga walay kahadlok, taliwala sa mga pagwali, wala nay tambal pa alang kanila. Gawas na lang kung mulihok ang Ginoo sa ilang kasing-kasing. Usbo nato sa pagbasa, siya nga nagpabiling gahig ulo, bisag kapila pang badlunga, sa makalit mapukan, ug dili na gayod makabangon. Doon ay mga tao nga muingon, mas maayo pa kung dili na lang maminaw ug wali. Well, ang imong paglikay sa wali, usa na kapamaagi sa pagpagahi sa kasing-kasing.
Pero bisan pag maglikay-likay ka ugwali higala, dili gihapon ikaw makalikay sa paghukom sa Dios. Ang imong pagboluntaryo sa paglikay sa pulong sa Dios, susama lamang sa pagboluntaryo nimo sa pag-inom og hilo. Unya mo ingon ka nga, bulikay na ako, dili na ako gustong mamatay. Apan nainom na nimo ang hilo ug ulahi na ang tanan. Midulot na sa imong kaugatan ang hilo ug wala nay tambal paalang niini. It is too late. You have heard the gospel ug dili na ka makalikay sa obligasyon niini. Ang Hebreyohanon kapitulo 12 bersikulo 25 nagingon, busa pagmatngon kamo ug ayaw pagdumili sa pagpamati kaniya nga nagsulti. Kadtong midumili sa pagpamati ni adtong nagsangyaw sa mensahe sa Dios dinhi sa yuta, wala gayod makalikay sa silot. Labi pa kitang dili makalikay kun isalikway nato siya nga nagsulti gikan gayod sa langit. So gikan niini nga subject mga kahigalaan, pwede kitang makahimo og mga pagpamalandong. Sumudangat na kita sa mga aplikasyon. Una, sala gayod kaayo ang dili pagpamati sa mga pagbadlong ug ang pagpagahi sa kasing-kasing. Pinaagi niini ang makasasala muingon, for example, pasagdahi ra gud ko. Apan ang Dios muingon, oo, pasagdahi siya nga malaglag. Hosea kapitulo 4 bersikulo 17. Sama kang Felix sa buhat 24 bersikulo 25 nga miingon, sige, hawa sa karon, maminaw ra unya ko nimo kun duna koy higayon. Apan ang Dios muingon, sige, mubiya ko kanimo ug dili na gayod maningkamot ang akong espiritu alang kanimo. Nakita nimo higala, hadlo kaayo kun pasagdahan na lang gayod ikaw sa Dios sa imong pagkagahi. Ang Roma 2:5 nagingon, apan gahi kag ulo, busa gihimo mo ang kaugalingon mong silot nga labi pang dako unya sa adlaw nga ipadayag na ang kasuko ug matarong nga hukom sa Dios. Kun mapukan ug malaglag ang mga makasasala, tulisukon sila hangtod sa kahangturan sa ilang mga konsensya nga sila mismo ang nagpaalaot sa ilang kaugalingon. Ilang kanon ang bunga sa ilang mga lakang. Pinaagi sa pagpagahi nila sa ilang ulo, ang makasasala mauna mismo ang nagsira sa pultahan sa langit aron dili sila makasulod niini. Ikaduhang aplikasyon, ug diri kita mutapos mga kahigalaan. Daghan pa kinig aplikasyon apan kulang na kita sa oras. Busa, gusto na akong istoryahon karon ang mga lulo ug lula nga naniguwang na lang sa pagpakasala. Unsa na ba kadugay ang inyong pagkinabuhi nga walay Dios niining kalibutana? Pila na ba kapahimangno ang inyong nadunggan apan gibaliwala ninyo kini? Daghan ng katuigan ang milabay apan nagdumili gihapon kamo sa paghinulsol sa sala ug pagdangop sa bugtong Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Unsa man, gatuo pa ba kamo nga moabot mo og 200 anyos? Mga lolo, mga lola, ayaw ninyo baliwalaa kining maong mensahe. Duol kamo sa Ginoo samtang duna pay panahon pang nahabilin alang kaninyo. Nag-apilar ako kaninyo karon sumala sa inyong kasinatian. Wala ba ninyo masabti nga nagkataas ang inyong kinabuhi, nagkagahi usab ang inyong kasing-kasing? Di ba tinuod gayod ang atong teksto? Kumusta ang imong kinabuhi karon, lolo, lola? Niadto baskog pa ang imong lawas apan karon luya na kaayo. Hapit na musalop ang inyong adlaw. Nakikistorya ako kaninyo karon, kamong duol na sa lubnganan. Hapit na ninyo atubangon ang eternidad. Ug kun dili kamo maluwas, mapukan gayod kamo sa kalit lang. Ug wala nay tambal paalang niini. O daghan ng mga batanon nga nakauna na lang sa pagduol sa Dios, apan nganong nagpabilin pagihapon kamong gahi. Wala gihapon kamo nahiusa kang Kristo. Your case is becoming more and more hopeless. Dako kaayo ang posibilidad nga malaglag kamo. Mga lolo, mga lola, naghangyo ako kaninyo. Ayaw baliwala ang pagtawag ni Kristo sa imong kalagkaron. Paghinulsol sa imong sala, ug dangup kang Kristo tungod kay andam siyang mupasaylo ug muluwas kanimo. Hangtod dinhi na lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kita'y oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw ni ining atong programa sa matag Miyerkules alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon
dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744-3030.